Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Nining Domingo sa Pasyon, sa atong Ginoo, atong gisugdan ang pagsaulog sa Semana Santa. Kining santos nga Eucharistia nga atong saulogon karon, nanukad kini sa St. Vincent Ferrer Parish, Liloan, Cebu. Ug uban sa pangama sa atong patron, atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ang mga prayer requests nga nakasulat sa atong social media accounts, o kining mosunod nga mga petitions. Sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sulod sa lima ka semana nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug pagpenitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagakatigom kita aron pagsaulog nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagpanubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay o ang pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos o sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya diha sa iya mga paganto sa cross, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Ato karong himuon ang pagbindisyon sa inyong mga lukay. So kamo dihang attend dining misa, kung naamoy mga lukay, iisa karon atong himuon ang pagbindisyon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom nangamuyo kami kanimo, bindisyon ni kining mga lukay og mga palma og himua kini nga balaan. Karong adlawa nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo, aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios gihatag nimo sa mga tao sa Hesukristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagkatao og pagpakamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi atubangan sa mga tao pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pagambit sa iyang pagkabanhaw pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaías. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako mosupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampa kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ako ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis ug nasayod ako nga dili gayod ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dios ko, Dios ko, nganong imo akong gibiyaan. Dios ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nangyamid kanako, nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila, nagsalig siya sa Ginoo. Paluwasa siya kaniya, palingkawasa siya kunahigugma siya kaniya. Dios ko, Dios ko, nganong imo akong gibiyaan. Daghang mga iro naglipot kanako, gitabangan ako sa usa ka panon sa mga daotan, ilang gipalapsan ng akong mga kamot ug mga tiin. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Dios ko, Dios ko, panagbahin alang kanila ang akong mga sapo, ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw o Ginoo ayaw pagpalayo ka nako. Hinabang ko dali sa pagtabang ka nako. Diyos ko, Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Isang yaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuunan, sa taliwala sa katiling bandaygon ko ikaw, kamo nga mahadlokon sa Ginoo dayganin yo siya. Kamong tanang kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, og nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya, og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta og sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus, ug ang tanang magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga pulong mo, o Ginoo, pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni Marcos. Sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari, nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudeyo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa tanang sakop sa labawong hukmanan. Gikadinahan nila sa Jesus, gitaral o gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus nitubag, "Giingon mo." Gipasangin lang sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang, busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya, "Dili ka ba lamang mutubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo." Apan wala gihapon si Jesus mutubag, ug nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudeyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tao. Nahiaton ni atong panahona nga may usa ka tawo nga ginganlag Barabas, nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tao, ug nagsugod na silag pangayo kang Pilato, nga himuon niya ang nabatasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila, "Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo?" Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gisibahan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tao, "Unsa man diay akong buhaton nining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo?" Ug misinggit sila pagtubag, "Ilansang siya sa cross!" "Kay unsa man diay ang sala ngayang nahimo?" Nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit, "Ilansang siya sa cross!" Buot magpahimuot si Pilato sa mga tao, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya iyang gipalato si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa trupa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula og naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya nisugod sila pagyukbo-yukbo kaniya ug nag-ingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo!" O gibunala nila ang iyang ulo ug bugang, giludan siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisulob pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga mao pagayoy pag-abot sa syudad gikan sa banika ug gipugos nila siya pagpas-an sa krus ni Jesus. Si Simon taga Sirene, amahan ni Alejandro ug ni Rofo. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Ug didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginganlag mera. Apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot. Og nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9:00 sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, "Ang hari sa mga Hudeyo." May duha usab ka tulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo o ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay, nagyango-yango sa ilang mga ulo o gibugal-bugalan nila si Jesus. "Aha! Ikaw da'y kadtong muguba sa templo o mutukon nini pag-usab sa tulo ka adlaw. Karon, kanaog sa krus ug lusa ang imong kaugalingon." ang kadagkuan sa pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, nagbugal-bugal usab kang Hesus. Miingon sila, nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tanawon ta kun ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron tuuhan ta siya. Ug ang duhang gilansan sa krus uban ni Hesus, nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangitngit ang tibuok yuta nga milungtad og tulo ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituaw si Jesus sa makusog, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Dios ko, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Dihay mga tao nga nakadungog kaniya ug miingon sila, pamati ka mo. Nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og bino og gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Hesus og miingon, "Abe, tan-awon ta kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus." Si Hesus misinggit og kusog og namatay. Hilom kita sa makadiyot ug muluhod sa pagpamalandong sa kamatayon ni Hesus. Unya napikas ang tabel sa templo gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus sa nahitabo sa dayon ng kamatayon ni Hesus, miingon siya, "Tinuod gayud nga anak sa Dios kining tawhana." Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Manglingkod, mga igsoon, taas kaayo ang istorya nga gipatik sa atong ebanghelyo karon nga atong gibasa sumala ni kinsa gatoy gasuwat ato signalimot na tahinon ani si San Marcos ang apos usa sa mga ebanghelista. Ang istorya sa pagpasakit o kamatayon ni Hesus ngilo kaayo paminawon, mao bitaw nga jutera kaayo nato ang magsigig balik-balik og hisgot bahin aning kamatayon, kasakit og kamatayon. Ang subo pagyud palandungon kay daghan nato hadlok pagyud sa kasakit og kamatayon. Mao na si Hesus iyang gipakita nga kini dieng kasakit, kining sakit og kining kamatayon mga instrumento diay ni siya sa pagluwas nato gikan sa sala. Og karon nga maong kasaulogan kining atong Palm Sunday, gipakita ni Hesus dinhi ang kanibang murag two poles, duha ka ends sa atong kinabuhi, ang kalipay og ang kasakit. Pagsulod ni Hesus sa Jerusalem, gagamit silang mga lukay, mga palwa, mga panapton, ilang giwarawara, kay mura silang ga-welcome o usa ka hari. Porting sikata ni Hesus nga nisod sa Jerusalem. Kung sa ato panarong termino, ni viral gid si Hesus og maayo. Puwerte gyud niyang sikata. Niya kamo unsa man gusto sad mo nga musikat? Gusto mong maliwat ni Hesus? Ang gusto, congratulation. Musikat yun ta, basta maliwat ang Hesus. Si San Vicente Ferrer, nisikat. St. John Mary Vianney, nisikat. St. John Bosco, St. Agustin, Mother Teresa of Calcutta, Pope John Paul II, o daghan pang mga santos. Hastang mga apostoles, 40 nilang sikata. Pero ang ending sa ilang kinabuhi, pulos-pulos gid sila gipaantos o gipatay sa kalibutan. Ang kalibutan mga igsoon dili gusto nga musikat ang buutan. So ang pangutana deron, o gusto tang maliwat ni Hesus, gusto ba kang mahimong buutan? Ngitubag. Gusto dili. Buutan. Muna ang buutan raman mo ay makasod og langit. Kay kaning buutan, kani maning taong way sala. Mao na nga ang maliwat kay tang Hesus nga way sala, buutan ang tawag ana. Pero kun dinhis kalibutan, ang buutan silutan, ang buutan daog-daogon, abusaran, ang buutan ludan ang naong, tamparoson, purong-purungan og tunok. Gani ang buutan. Diri sa atong ebanghelyo, budhian sa iyang suod kaayo og pinangga nga kauban, unya ilansang pagyud sa krus, ipamakak pagyud sa iyang sinaligan kaayo, sama ni San Pedro gipamakak pagyud si Hesus. Ingon ana ang dangatan sa buutan. So kun ikaw usa ka buutan nga asawa, pag-expect gyud nga posibleng mahudas ang imong bana. Ana. Sa may gusto ninyo, mahudas ang bana o masan Pedro lang? Kana lang, ipamakak lang ka ba? Kung tuan na siyas beer house, ipangutan-on dayon, minyo kasir, dili. Someday imong koan, anong mura naman kag-matured, nga di pa man kaminyo, koan, biyudo na ko. Ana. Wana, ipamakak na ka sa imong bana. Or kung ikaw sad bana, magbinuotan sad ka. Posible sad. Ang imo sang asawa mo ay mahimong hudas or mahimong San Pedro. Pero igo ba ng rason na atong i-impose ang divorce, ang legal separation? Igo ba ng rason na? Dili. Kung mutan-aw ta ni Hesus, dili pa di ay angay nga i-give up kung budhian ta. Gani si Hesus, wa mo give up bisan pagilansang sa krus. So kining maong pagtulunan sa passion and death of Jesus, mao ni makapawagtang sa atong mga sakit o kasakit. Gihunahuna ako no ninyo, og ikaw ron masakiton ka, gilansang ka sa krus, wa oy gihapuhap mangani kas imong gabantay nimo, palitan pa mangani ka og tambal, niyag masudipan ka igkaon nimo, ana-anaan pa ka diri, dok-dok-dok-dokon pa diri, og sington ka, naapay mo trapo nimo, naapagyoy mo pulbo sa imong likod, ilisan pagyog ka, kanindot ana, Hesus ay ang naong nangaguba, ang ibutang hinon, ang inuuno siyang naong, kadto hinong suka og apdo. Mauhinoy ikuan, mauhinoy ibutang niya. Pag-ingon niya, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako? Wala hinon, ginuunuan hinong naong atong suka. Porti raban daghanag samad niya diri, porti na noong sakita. Nya way makaduol kadtong mga babae nga nagatiman, nahigugman ni Hesus, o kadtong mga katawhang nahigugman niya, nagpaantaw sa layo, kay ang hawd kaayo nga gabalirong niya, kadtong mga bangis kaing mga tao. Unya, kung doon na nataaning maong kaamguhan, niya nahigugmata ni Hesus nga nagluwas nato, makaingon kita, Ginoo, salamat nga nasakit ko. Salamat nga di ko kabangon. Salamat nga di ko hapit katingog. Salamat nga murag mabuak ang akong o sa kasakit. Kay ma-feel nako ang kadtong pagpurong-purong sa tunok sa imong ulo. Salamat nga naglisod na kurog lakaw, kay ma-feel nako ang kadtong imong pagpasan sa krus nga nagkadagma-dagma kas agianan, nga gitabangan na lang ka ni Simon taga Sirene, kay di nakahapit kapadayon paglakaw. Nindot no? Mao na nga matod pa ni St. Teresa of the Child Jesus, ang pinaka-consoling, the most rewarding pain nga atong bation, kana yung makonect na ang atong pain ngadto, ang atong kasakit ngadto sa kasakit og kamatayon ni Kristo sa krus. Makonect gani na natong atong kasakit portigyong nindutan. Diabete ng limpyo kong kausa dito sa parokya nga akong naasainan o mission station niya pagpunit na kusbangko ni pitik ang akong likod kay kanilaging magkatiguang nata dali kayong mupitik ang atong mga ugat. Pagpitik diri sa akong likod mahapit muduha ka semana nga dili jud ko katuyhad og tarong, di ko hapit kalingi, maglakaw ko, magbawog akong lawas og murag maputol akong ginhawa inig ka kahit diri gamay kay niya naman ni gamay nga weakness ang akong spinal ng disc ba murag di na kay tarong. Mao na from time to time muatake ni siya labi nagma ma-stress og maayo ang akong lawas physically. Aso sakita lagi niya ang akong gibati, ang akong gisulti ato. Reklamo ko sa Ginoo, sama ni Lord, porti pa na akong panglimpyo, unya sakit na nun akong likod. Magmisa ko, gaana na ko, gaana. Niya ang gilamdag sa Ginoo na ako after few days, ingon din siya, kagamay raana, likod ragod na. Niya, musunod-sunod pa ka na ko, daghan magkikikag nakalikta tungod ng imong pagpari-pari. Nya karon gamay lang kayong apan reklamo na ka ako gesuna wa jud koy kolekta wa mangani ko ka pahimos adto mga kolektas templo didto pa ko gikulatag maayo didto pa ko gilansang sa krus sa palibot nila didto ikaw unsa man gusto ka mo ayohon ko nang imong hawak nya ilansang ka sa krus nako ayaw lang sad Lord maninuod man sad ka nako oh, okay na kay ni oy okay na kaya salamat Lord nga ni sakit na ni ugikan ato hangtod karon na nagani koy sakit og kasakit ako dayon nang i-relate sa kasakit og sa sakit na nabati ni Kristo hangtod gid siya namatay. Mahupay gid ta, mahupay gid. Pero nagkinahanglan ni og tinuod nga pagtuo og paghigugma ni Hesus. So karon sa atong pagsulod nining Semana Santa mga igsoon, atong i-connect ngadto niya ang tanan natong kasakit, tanan nato mga sakit, physical og emotional, spiritual pains. Atong i-connect sa gibati ni Hesus. Dili tingita makaingon, Ginoo or amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Kay matag higayon nga atong i-connect ang atong kasakit ngadto kaniya. Si Hesus moingon dayon nato, ayaw kabalaka, I am with you always until the end of time. Dili ko mubiya nimo, anaa uban ako kanimo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. So kini maoy atong kanang ato bang guditanan nga lig-on aron dili ta mapukan o makapadayon ta sa atong mga commitments in life. Ako sa akong pagkapari nasa koy daghang kasakit. Ako ning padayonon isip pagpakigambit sa kasakit ni Kristo. Kamo sang mga asawa, mga bana, mga minyo nasad mo'y kasakit. Kamong mga anak, nasad mo'y kasakit. Kamong mga nangabit, pwede mo mag-ilis-ilis o kabit. Dili kayo mo masakitan, no? Pero kamong mga sugarol, nasad mo'y kasakit o mapilde. Abang nga adik, samot na. Nasad na sila'y kasakit, labi nagyagawa na sila'y suyupunon. O mga, pulos-pulos, gita na'y kasakit. Ato lang niyong isurrender. Ngantos Ginoo, mawa dayon ni siya. O muabot o diyang panahon na makatagamtam na ta sa kalipay nga langit nun. Manindog atong himuon ang pag-ampo nga katilingbanon. Mga igsuon, ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay o mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang samtang ang mga pulong sa Ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit o kamatayon. Atong dad-on ngadto sa Dios ang atong mga pangamuyo og muingon kita, Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nanining tuig sa Missio Agentes ang mga pangulo sa simbahan magpadayon sa pagsaksi sa kamatuoran nga uban ni Kristo adunay bili ang pagantos dinhi sa kalibutan aron ang tibuok katawhan sa Dios makabaton og lig-ong pagtuo bisan taliwala sa mga pagsulay nga ilang giatubang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Na ang mga pangulo sa atong nasod makaila ni Kristo, isip ilang gabay sa pagdumala sulod sa katilingban, aron mohari ang gugma, hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang katawhan sa Dios magahin untag panahon sa pagampo ug pagpamalandong sulod nining Semana Santa, aron ilang matagamtam ang kadako sa gugma sa Dios diha sa iyang pagpakasakit ug pagkamatay sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga tungod sa atong pagpakabana ug pagatiman kanila, ang paglaom o pagtuo sa Ginoo sa mga kabos, masakiton o himalation, mas muligon pa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga mahibalik na sa mga binilanggo ang ilang kagawasan, ug mahimo na silang mga mapaubsanong sakop sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga makasulod na sa paraiso ang gingharian sa Dios, ang atong mga igsuong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Horacio Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagalima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang among untang kahingawa ug kaluoy sa usag usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangup kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arkanhel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Ginoo, dawata kining among mga pangalyupo nganha kanimo, nga among gituboy diha sa mapaubsanon og mahigugmaong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit o pagpakamatay ni Hesus imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo, kun kami ra wala kami mahimo, apan tinabangan niining iyang hingpit nga sakripisyo makabot unta namo ang imong gugma og kaluoy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipahinungdan ining misa karon, gihandom sa among kasing-kasing. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, ilabi na ang among kaigsuunan karon nga nagmasakiton og mga gimingaw og nabugatan sa mga problema. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Heso Kristo imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ang imong pagbuk dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanun namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Sala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunualua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunobos. Kay mo mananggin harian, ang gahumugang Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manao sa kanim. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Cordero sa Dios, nangawagtang sa masala sa kalibutan, kaluiin kami. Cordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluiin kami. Cordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangup ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod niining mga balaang gasa ang kamatayon sa imong anak. Nagahatag kanamog paglaom o nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan o magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mga madre sa Daughters of St. Paul, mapasalmaton ako kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagtabang aron atong mapadayon kining atong misa sa telebisyon. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, Reverend Father Crescensiano Obod, ang Parish Priest sa St. Vincent Ferrer Parish, Liloan, Cebu. Daghang salamat sa atong mga lectors, choir, ang Parish Technical Crew, ug ang ilang maabiabihon nga staff, o kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donations, daghan kayong salamat. Nining bahina, gusto kong ipaabot ang atong mga greetings sa mga nagsunod niining Santos nga Misa diha sa Mambahaw, Kamigin ug sa Bohol. Ug alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. Mahimo sad inyong ideposito sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyosnon nga kalipay. Nya kining Diyosnon nga kalipay mahitabo ra ni kun andam sa tang muambit sa kasakit o kamatayon ni Kristo ang atong manonobos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon. pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.